guys, simrang hilin eh. Brad. Brad. Paligo silang kabaw. Uli na yung sibo, Brad. Uli na kung silang sibo. Mating po ng hinugasan na ga. Yung taga Sibo kayo dadamag kabaw. Yung kabaw kalapok-lapok. Siyempre lapok mo din sa inyo ang kuwan. Sa grabe. Yeah, sister Dago pa. Uli na. Hey guys, good morning. Agasaka igsuon ning kuan na. Yati ta ni sibat Ni sibat na galing hapon. Wa kahawat sa kuan. December na po. Wa kahawat sa celebration nga nag-video kay sila. Napaling video kay diha pa kuha. Kanta pa ron, pwede pa man. Oh, video gani ko sa kay mo kanta na ron. Hindi na punta ka. Suwana ba si Eliana? Gilangunggugan naman ko na ay. Di, ingon sa pag nga na kay labad ko nang oh. Kaya tabi-tabi galinggungugan ko siya. Ning sakit na gango. Pag ingon pa nila kay automatic po sa panilang gipang. Kay wa may napakanta ha. Si Eliana may masunod. Pagkanta man ta to. Galing nga na. Nga nung ga Hindu lang nung galapok-lapok di sa nang tulong-tulong. Gapo, naubwi sa lapok. Nga to kung sila puting bato jawa na tulong abot sa kambaha. Ito lang. Basta na ikasada. Ito lang kuno. Nilabay mo to ilas mayla Santa Cruz. Sa mandian. May mahapit na may mabot sa bayan. Na, guwaan ta mo gabada na mong lusutan. Motor, murag gikan gi. Patula. Aning tipas mo sa apir. Saka naka lusot mo asa mo ni guwa kambaha. Ning balik na madari na may lusot sa kambaha. Munta na may kasi agihanan pa dong kambaha, lusot patlong kam. 7 taon mo eh. Mura mga hindi ka taga puti. Hindi siya ang puntarya atos mo. Kaya nga na, daghan na mga Dagan na kay. tipas-tipas. Ang karsada mo kung ni prasawa na Ang puntarya sa kuan nga nung nila kamo mo ni nga jud kuan pag abot din sa barangay hall sa Mahayag, mutipas mo pa to. Oh. akong tourist guide. Patuto pa dong sa puting bato. Lalami ra magtrapo. Lami nagisi na na. Kahil din ang kuan. Panti gani atong ipangay ka ng gisi ko sa tagaan. Gisi na galing nga cycling na. Daghan na yung tinanam nga kamunggay pa oh. Dagkang pangpuungan na galing na. Ha? Pangpuungan si Zuri nagtramdihan no. Ilang doon ni Junjun. Ibang putba naman na. Sa tura na nga nara ka mo ba para dali ra kwawin ba? Ang sumabalik din. Isan Puhon. na po. Si Aban. Nanay. Wala si Gina, way bakasyon sa pag... Yung bakasyon man to ka Regit. Das. Sabi pangita niyo vlog. Lingi-lingi pa man ka, puro man ka. Kita mo sa pamahaw. Naras na misa. So may pakaon na mga bunga mo ni kuan. Bunga kulog ka man, si kulo na. Mira na. Anong kulo? Wa pa mga lintilaw. Ingara. Makatilaw ka, balik-balik din ka. Wa pa na sibo? Wala. Nana sibo, John? Wa. Kuya pinan mong boarding house guys so ang libre nilang Andiyan sa kuyaw. Kuyaw ko nung boarding house. Ang boarding house kaya pwede mo sabi pagkanon tagkulo. Naikulo sibo. Ah, no. Ah, wala siya, wala siya nakatilaw rin na sibo. Matuho na siya katilaw. Ngayon nang ka-ignorante mo na katilaw. Anak ni Maria. Kasi gana na natin mga punan ron. O, hinugas? Hugas. Kay, ano na sila? Ang dugasan na mo maghugas. Siyempre ang imong gamit imo nang mahalon kay mahal mo kasi ang gamit mo. Nadali sa kay mabta na tag-init. Kanang asawa mahala di ba? Panggaon ko gansod sa. Sana all. Sana all ko no, way sakit sa o. Di para namo. Grabe subul. Ano lang dumunta siya. Halingag lagi. Sa oras na dyan na. Lawang dako. Sige na po. Mo yung sa liana, budagan ka na hili, nag-away mo. Oo, budagan mo lang simita, nag-away mo. Hili na may nag-away mo. May mo lang siya. Magabantay siya ng mga nagtingag isang pagtong nag-away na. Ayos manong. Kabibo-bibo day mi pilarong karong si Manaha kay mo lagi to nagpadong kasal ni Tire, hindi pa nga magkasal ni Tire, mo lagi to gahapon dit nay wedding anniversary nila sa tatay, mo di na malimtan ilahang edad, ang pinakatuig sang edad 57 sila
katuig hapon ako 56. Mo lagi po to kabibo-bibo hapon kay damay gamay salo-salo kay di may pakulo sa among barangay captain sa among mga kabang kagawad sila tatay na sila dawat nga kuan kanang kas mamansan na ijang kuan sa pakulo sa barangay di sila yung mga pagpasa kuan nga na sana pa tawag na ng pahalipay na dahil lang pahalipay gapong alawa mo nagpahalipay po mga kami dapay gamay salo-salo salin-salin sa kuan daghan pa magsalin-salin kay buo man tong pagkaon sa pagkasal ni Tiri nanubra-nubra man nakapanghilas pa bis mga silingan mo nang dapay gisaluhan gahapon tibok adlaw nagbidyuke wala man makakuan ag pag klarog mga video gapon to kaya yung nag-video kay gabi na ning iundang na pa ning video kay diha ato tanang nanggi kuan nagsubaybay sa among mga video labi na Cortez nila Rosemary sa kuan para pabaw nila kaning suma o dinumugan dyan na po'y kulo matilaw kuno tong bana jijinog kulo kay kung kakaon mo ni na hangilutog sa jo di naman sila tikan kay kuan naman ni anang tamis manang pabaw nila. A few moments later. Muli na kung sila mo na jin oh gusto na yun makater Mana mata? Kita. Kita na maghalim muna mo ng teras man mo. Na-sponsor nila. Sa honeymoon? Mana po dyan? Kisa ron? Ang laki sa kayo mo ko ang queen eh. Luis ano, malala din hindi. Hala, babay na. Muilak sila na. Kisa, be, kiss, babay. Babay na natin, Jijin. Oh. Ano natin, Jijin? Hawag sila kayo mga sila. Imut-imut. Paglarga, pagbalik, dali ra. Sige pa na la. Di ka pwede mo ka na. Hindi laman ka rin yung bitaw. Hilak. Hilak dia, hilak. Hindi ka may Oh, muli naman si Gigi. Ano ba kabalik? Kasi nagka-December. Ha? Gusto ka ni Mari ni Mama diri magsuroy. Abo na itong imong mama. Tricycle, mo tricycle naman. Dala yung tricycle skuhan. Sunod ato pagplanohan. Babay na. Wala na ba ito pala? Babay long. Kuya mo nang siya maghuli na. Ubot na. May mga na. Napay problema kasi kuya nito sa hospital. Ako nag-itusan ko na silang may day. Nandiyan na kasi may day. Babay day. Babay day. Babay. Mo lagi na kay dara. Research. Manan kagid banday. Wala na ka. Naku. Ihatag mo na. Aning laptop ma. Ayaw. Remembrance na. Remembrance. Babay team. Nama may sinugbang pot-pot og tungkol dito. Nagsugba man ko. Utan. Potpot. Buwan nga potpot. Og na litson dito god. Di ko ra kung panit. Sabi ko nagdungag, nagsugba potpot. Ang itong kulo. Ang itong suman. Graan di suuna mo puspusan. Bali wala ka tilaw kulo. Di lang ka mo kana ka pero di ko ganahan. Ah, bantugay di ko sa ganahan. Di kay ko ganahan ba? Tuwa ng ali hihatag na usa. Lami labag dagat dadto. Ha? Lami dagat. Alas sapon. Hindi yung palangay-langay kay na. Ang sunod na kay kadlaw na. Eleksyon na ba? Di ko kadawat yan yung kuwan dito. Tah, yaa. Tali ka na iwan uban dadto, amawa. Basin pa man.
Da. Saan? Saan himong naskan tang saan nga pakyason? Kaya saan tumanin magdagdag Ang saad ay tumanon akong masbigi. ka manguling og Mahuli yung pante? May manang huling gamay bawo gamay bawo ang bigas sa dapit. Kabalas-las sila sa Alam mo di mana laro ra lang. Watay tayo ka. Wala ka. Hulingon. pagdali sige lang magkisngi. Munang mga Di pa na mauli. Pa di pun sakit Sa jangan. punong sakit tayo, Jo. Nah, tanaw lagi ni dia mapasikan mo kung lunis. sikap na nagka lunis. Ang sa John? Tanaw nga tiil mo nang din anak ni sirok na ha. Pumasigilak pa na ba? Pantal-pantal. Gana kato di rado ni. Lugar man ni. Mudo kasi mana na. Bagiwahin na kuhan. Yan nga pupula-pak-lapak man nga puwan. Adto nang yake. Ala na Namitay. diyan. Ah, sige. Bye-bye. Balik tawon na Hala, halong ako may nahilin, di man ako mularga. Babay lang. Sila. Nanahilin ko, no? Salamat sansa. Katsatra. Oh, Tunaw, balik-balik. Bisa ta tayo para dagdag-dagdag. Dagang luto. Nana. Pagkasar blazed. Kaya ako ka doon. Kalinaw pa. Bawa sa problema tayo ba? Di ka matiguan. Yapa. Ay, wala ka. Humok na masakit. Biyay naman sa bilaran pa doong dani kay tulo ka oras na siguro. Nagabot ito sa Cebu kare trabaho. Muta naman ka, mga to kater? Adlaw ha. Muta kasi mo? Sa kadlaw. Wasin. Lan dito dai. Hindi ka salyana kay hadok mo ban. Lakaw na. Ito na me. Isakay na salyana. Isakay na. Sakay li. Sakay. Sakay lagi. Sakay. Oh, masakay kali ka, sakay li. Ah. Sakay. John, si Ali mo yatubangan, John, tangke. Oh, mag-drive sa kamotor. Sakay na la. Tubig din. Sakay na li. Muban mo yung mama? Nani, sakay na gani. Babay panda. Wala po din. Kisa ba ni naglakaw? Si Aisa mandi ay. Bye-bye, John. Salamat. Babay. Salamat Hinjo. Agiro. Ikaw ay di ka baban? Bye. Haniman? Hani ko no? Haniman na? Awa ko to ha. Agas. Samin nga. Samis ng mata. Suot. Nagisuo! Samin ko niya nabili. Kasi mo mata. Kaya na di ay. Sus Maria! Ginoon ko! Wa na kita. Hala! Dara dyan suot. Pagsamin ko sa mata, nalaman sa mata, lakazin. Hala! Pabadlong ko ni buhay. Oh, ginoon ko! Ano nibalik pa ka rin dyan. Samin na sa mata! Gagsamin. Wala lagi ako nakasamin. Ano samin? Nasa mata? Dugay raw ni dia. Charger! Gagawa mo. A few moments later.
private doktor ni pala nimo? So, makuno diha ang Sabado ba daron? lagi mo man diha ang doktor na sa gobyerno. Lagi mong PhilHealth nasakay ka sa kagabal wa. Wa ka lagi. Okay. Yung nga din na. Ang emergency man, private day. Kibit ini ano yung gi. Private po din mo? Nakatapat si Queen na. Sa play doon mo, ma'am. Masiman kuno tagaanda. Bakong. Morning mga sakita, puro appendix. Ako appendix ko. Sila uban. Ang kaya ka na may kumbaga dia diabetes. Kakadawan eh. Ha? Pinakakadaw. Discharge sa koron. Uy, salamat sa Lord. Ang diabetes na, ang diabetes mo kung biko di kaya na. Alam, private, magandam din ka rin mamiso. Diyan sa lagi mong pilit ni Gabriel, wa pa ka nasakay. Pero ama po rin, Gospel Health, Lunis pa. Praise pa din. Diyan. Pwede si Gabriel, pangan niya, nagbata, tos bahay. Kaya di jamay mo nakaw dyan na, kaya jaman na. Pwede pa sa kalakaw karon kayo, kuan man. Oo, pwede na Lunis, mga tunis. Pero, kung sabay mong gusto, pagka kaya si Gabriel karong hapon, nagulay na ha. Kuan ko kay. Di, agitang kingan kay, agitang, kuan, ito ko nung inigkaon, no. Di, si Gabriel kay, ha? Muli ka karon o magkuhat pa kang Gabriel. O gana nakauli sa, magsabot laman ta. Di lagi yan kay, agitang to. Munang mamaday? Edad? 49. Mata pa. Sa sakit ni mo, madam. Pero magbuhat ko sa resort na MRI. Sige, bati ni mo. Matiyan? Ako kay bago mo kung operahan po gallstone. Limaray po ko. Ang MRI kay mag 3 weeks man. Ako yung anak ko. Why? Wah, pero action. Pero kita action ko kayo lo. Katong ako action ko kayo lo pero nadali ra. Kailan mo kadlawan eh? 4 pa? Para di pas tinuod. Aga ko sa una nga 16 kadlaw ko sa ako nakauli. Anda may ako para ako kami singkas. Ato na. Salbara sa nang pilapunan kay walay ko'y mata. Kay papasa man talaga niyas. Atos mula sakit siguro. Isa mo lang maghihatag na kaya ang ginagato ng pilapan. Yung naman isang kung sa kaya boses piling si Mungon. Ikaw lang Muna na eh. Na ikaw labang kung nagkukuha sa amin. ikaw may watcher. Ang isulat pag-ilungan pero Di nga sa pasinti ko na. may pasyente huwag ka nang mamay man sa kuan. Patient. Ito lang yung Ano to? Mungkin saya magatudo na dito mo ingan namin. Saya natin mama. Ang tiyo, tiyo. Tiyo. Kung dis mo na may aw gabal makangan ni ijang mama pabalik ka. Daog ma ako. Ilagis anong kayo si Iliya kay kuno na screening. Di magpadung ko sa karon. Baka pa mo kunin tawag. Sa number na kay number ni imong mama ko yun. Para kayo. 633. Saan puro ka? Parang eh. Dos? Okay ka Queen? Wala pa rin isang galat. Patient name Burato. Bugol ino. Ganyan na talang submit. Sawa mo ka-kuan. Ganyan na talang masubmit. Ay, admit. Ganyan na masubmit ang papel.
Dapat kung alas 8 na ipahatag, gabira mo ko na. Wala. Alas 10. Dali naman ko. Birthday ni mo po eh. 21. To? 21. 19. 19? 19. Wala, salamat sa promi. 33. Wala pa malig 16. Yung bati nagsakit, ano wala ng anesthesia. Ang anak ko. Ano lang, di chika man, pilakan. Cellphone mo po eh. 096-33-840-840-351. Kasi may naghaw ni Dalton. Si Onday? Sama kagi anak? Bro, si Dalton kasi gawin. Ito, nagdali ba ako kayo? Tama nga saan nga mong isang papel. Hindi mo alas paglakaw ganiha kaya galagin sa amin parang pangita. Bruce. Sana sabi ko yan, hindi na. Wait lang. Share na lang, share.